problema na nila. Ang ato lang yun unta ni karon dili grabe ang politika, grabe yun kayo. Tungod kay nagsige na naghisgot og politika tungod aning away sa duha ka matag masigkampo, ang ekonomiya na pabiyaan na sus kong grabihas palaliton pagkaluuyas mga Pilipino. Mo ni giingon ni Ma'am Riena Moreno nga tuwa sa kuan sa Hamburg, Germany. Sila ha, mga Filipino workers na nga mga professional, medical professional man eh. Sus, ang ilahang kwarta ang ipada sa Pilipinas. Ingnon ni mo dako kayo kay murag euro man siguro na ilahang kwarta. Dito, ipada dako kay kantidad pero inig-abot sa piso, mura nag ang imong uskalibo, mura uska plastic na po kantidad na ipangumpra nimo. Tam pagkabatiag yun sa ekonomiya sa tinuod lang. Balikan ako ha, ibalik na ko ning isyo ha. Panahon ni Pinoy. Pagkanindutas ekonomiya kani adto kay katong mga kawatan mormag ng hadlok ato. Panahon ni Digong ang mga drugista po ng hadlok, mga matay. Mga kawatan kani ato, lalo mga papriso Jinggoy, Enrile og si kuan kana na ang Bogrevilla. Sus, magdagko kawatan kani ato, murag nasampulan gyud. Karon ang gisampulan Jinggoy asi kuan na gyud. Bogrevilla ra gyud. Ang mga kawatan ni resibo. Hangtod karon niingon si Vince Dizon nga amo nang isubmit among mga affidavit sunod semana. That was 2 weeks or 3 weeks ago. Asus na huma na lang Biyernes na ron. Wa may nigawa sa ombudsman nga oy, sila Pedro apilo na gyatong kiha. Sila Ria apilo na natong kiha. Sila Alexis Tutor apilo na natong kiha. Sila Loripa Buano apilo na natong kiha og si Dio Prasco. Dili man ingon ani kang ilad. Karon nga nakakita na sus, limang kang ultimo tambalosos Martin Juarez na apel magkihaan tod karon. Wa gyud. Edwin Garjola. Sus badaghang kay ingon nganong si Sara Diskaya man ang giuna og papriso dito sa Lapu-Lapu nga duol sa teritoryo ni May Bibico. Naloko na. Kagamay ra na kantidad kang Sara Diskaya ikumparar ka Edwin Garjola sa CWS party list. Og bingo kag nganong si Sara Diskaya may giuna. Uy tuwa man toy kang Edvic Yap o kang Eric Yap, labaw pa man to. Anong wa man, nahilom naman sila parte ni Zaldico karon. Kay hadlok tingalig maingon Zaldico nga kanang mga 18 ka mga Marines, ako na tinuom nga security escorts kani adto. Sila kung gisugo. Pagpahatod og kwarta, nga gipangsud na mong balita padong sa balay nilang Tambaloslo, padong sa balay nilang Bangag. Mo'y makangilad aning gobyerno ha kay puro na lang fake news ang mugawas. Gilami, kanang fact-checking importante kay mabitang maingon. Nay, higayon nga, tinuod ni. Ngutana din ako, usay, i-messenger. Dili yung kumutubag diha dayon, besan pag makakita kong murag tinuod, kay kanang murag, dool nas bakak or fake, dool po nas tinuod. Pero, akong klarohon dan, maghuwat ko kay, labi nag-isyo dito sa Manila. Malacanang, wa ba ta di aram ta Cebu. Og naay mugawas gikan sa Philippine Daily Inquirer, Philippine Star og ubang mga radio stations like DCWB. Ito amnam nila naman lang mga Malacanang beat reporter. Kaning sa awa naman to IBCB no, kanang DCME. Og mugawas ng istoryahan nila mayon ko nga mao ni giistorya sa mao ni rason sa gipasangin lang di sa kumingon tinuod ka kita. Ang husgado maingon nga tinuod ni kon hukman nga sad-a na. Pero kung mapriso sa while padayon nga gihusay imong kaso, ang kantong pares kang Bogrevilla ang niingon nga. Why? Ana na ang guilty not guilty. Wa mo tingog ay. Kay ni hong sa unya sa maingog not guilty inig abot ni Jingo Estrada dire. Dito sa Ottawa, Canada, toa ang mga Pilipinong mga ambungan ug maniag si Boss Lito og Gigi Gunato maayong gabi ninyo dia boss. Ginani kangilad ang Pilipinas karon why undang ang away wa pa sirod semana blain na sa nimo ang gawas karong gabi dinhi Philippine time. Mahuman na kitong presentation sa prosecution o sa defense kabahin sa kasong atubang Digong confirmation of charges ha. Wa pa ni trial proper. Ilan man ning gikuan mura og dinis Pilipinas akong pagsabot. Mura ning pre-trial o kanang kuan ba? Arraignment or pre-trial. Yun na, arraignment or pre-trial. Wa pa ni dili pa ni
husay gyud sa mga kaso aning digong. Pero sunod semana wa pa siguro lain na sang isyu ang mugawas. Pintim puulan paminawon kay ang imong madunggan kada adlaw puros kawatan og mga kinawat. Naloko na. Mabitang ako tang gusto nga mo resign na ni, mo retire na ni akong amigong Batanon, nya kilabot ang mga kulyala dito sa Bohol. Si Nonoy Gonzaga ato ni ipuli diha gobernador. Langas kay Willie Masula, bahin ni Aristeo Pintado. More than nindot, pero kaning atong mga officials gobyerno maoy gihinungdan nga ng mga ilog sila. Panahon sa eleksyon magpatay, mamalit og tangkas kay mga armas kay ipanggulat atong mga botante tungod kay to ay kawatonon sa Pilipinas nga perti naghana. Naloko na. Nag napiki nagmayos budget, sige nagka-deficit pero lamig gyud kayo ako'y presidente oy. Lamig gyud kayo ako'y senador oy kay di amay alokabol og nan alokabol. Matod pa sa ang bunga dito sa Bohol ay nga si Nonoy Gonzaga, matod pa ang kinakuyawan nga giilad og ang mangingilad naa sa Pilipinas. Unya pirti ra bagyong atang dunay gipasangilan. Di na tama tong layo. Ahong. Pwede naman kuno na to, daghan kuno kay mga dagko kay balay ng mga sa high-end subdivision. Matod pa katong kang singan aning gugtong sa opon. Kani adto ang iya kunong rest house katurang dito sa baybayon nga hatdanan og guso gikas dito na pitang islahan. Pero karon perte kuno nang datoa niya ang anak to kanang modelo na kuno siya pe. Oh ba? Pero ahong mas daghan ang iyang depensa kaysa atake. Tungod kay sige mo po sa atake, burag din sa kabaw sa atake, aron sila sa depensa sige. Ang iyang attack no anas kiha-kiha ang cyber libel. Ator pang noigos mo serbisyo kuno. Ang kinadak-an bot-bot nga puwa kayo sa gabiha bitaw sus luuyas Pilipinas. So kaming mga butante bisan adtong ni aging 2021 why binuang naaman may record ha kato si Ace Barbers 2019 pa dito nato na interview dire usahay di mo nagdugaya na si Bongbong Marcos na i-record dire na interview po nako to dugay na kaito katubang wa pa ganito 2020 na interview nato si Aime. Pero kanto mga panahon ha, murag naghigwaos pa in taon kay Vice President lagi kuno siya kay napili siyang gitikasan siyang lini. Pero og imong tan-awon ang kuan ba kasukan pa kaniadto hangtod karon. Abi na to mabuhi ang ekonomiya kay ako dili gyud ko gusto unta nga mo na mga presidente pero di man ako ang gusto mo nas kinabagan. Nagsige gani kog latos na rin nga og bubotar mo nang Bongbong Marcos tabla rang nibotar mo adtong amahan nga perting kawatanan. Asos na hitabo man noon nga perte na hinong naghana kay Uniteam lagi Uniteam karon paglingkod na Uniteams. Oh ba? Karon solo na lang teams. Atay kani Boss Ronex imong giingon Boss Ronex ira sa marag pasara antay dynasty bill. May unta ka atong usang adlaw atong na interview diri si Senadora Risa Ontiveros. Na malaumon sa pero daghan pa kayo si Congressman Igay Iresia atong gi-interview diri sa hanturon magdagduda man pud gihapon ko parehata. Naloko na. May buntag sa Big Boss sa RTD Skywalker si Boss Mongkoy Janon og ni Ma'am Rose ha. Good morning niyo Boss Mon. Morning Ma'am Rose ha og sa mga bata. Amping kanunay diha sa RTD Skywalker team. Diya pa'y giingon ni Noy Gonzay. Butangi og dapaw ang microphone boss. Ig-interview nila. Pait kayo ang kahimtang itsus sinuod lang. Ang mga pisot in town nga mga piniriso. Matod pa ni Professor Napaw. Napaw ba ito nga na ito niya? Naghuot og maayo. Pero nangawat ra to o nigamit o mamarukay ko no og sabo. Gagmay kayo kantidad. Kato nangawat o bino lang 2,000 ra kapin ang kantidad. Tuwa na detention cell mambaling. Pag nangawat, kagihatdan, pag kinawat, grabe oy.
gihatdan pa ha, o kinawat. Anton karon nagbarong lang yapong makuang gol. Ang mga pulis nga instead nga mo'y mananako puntang kawatan at gihimong bodyguard sa mga kawatan. Manil, makaluluoy, kingilad kaayo ang balaod sa Pilipinas sa kaning tuwang kayo. Katong pur kay tanan, ay automatic ka rito. Ito nga, huot kay tanan. Ultimong utot, mo di kagawas, kay perting huot ng pinunso. Perting daghana, matod pang manoy sa senior mo, no? Sa daghana na budol gano'n ng bangag, oy. Pantong radik yun sa motubag kani ato katong presidential campaign. Dili yun motubag og interview. Oy, ang tigtubag ni ato si Atty. Vic Rodriguez. Katong kinaunahan niyang executive secretary. Sus, nabulabog mga naadi ay 20 milyones kuno nga gihatag campaign funds. Nga wapon ipaabot. Kani, istorya nito sa kauluhan na balita, ha? Wapon ihatag ni Lisa. Nahibawaan nga, ay, naman na gitaguan si Vic Rodriguez. Football. Mr. Ludwig Ubiga, Singapore, China, North Korea, Japan, South Korea, to name a few, ang mga Buddhist countries yun na sila. Pero, murag mahadlokon man na sila sa ilang gobyerno, kay putol man ang liog yun, og mangawat unya, ang 8th Congress, kanit ha, putol, ang 8th commandment, thou shall not steal. Yan o ramang kaayong buhaton sa mga politikong Pilipino. Tinood. Itay. Bastang di malasa sa mga Pilipino, tinood. Yan ang mga politikong puros ang interest kawatra. Naloko na. Pero wala ko ikong oras nining adlaw Biyernes. Sa katapusang Biyernes, sa buwan sa Pebrero kay Ugma, 28 naman takotob, among isaan nga katong mag-birthday o Pebrero 29, i-great na mo daan Ugma. Kay Ugma na ang gabay sa kalambuan with provincial board member sa among distrito si Engineer Gigi Sanchez, unya Chief Executive Officer sa Bate Radio kanadto og karon Chief Executive Officer sa ASEL Laboratories, unya siya pod ang Provincial Consultant on Food Security and Agriculture. Ining kahuman na 8 to 9:30 ari napunta sa Roydahan sa Kahanginan with Attorney Rico Amores, si Doc Pugi sa LDI og ang among mga guest Ugma. So, Ugma, manglaba ang mga buotang bana, kami dilira. Ako mga partners sa Masters Control silang Boss Glenn Tontod, unya di apoy batang ambungan nga kada-kadlawon mo last ball. Naloko na. Engineer Ramel Madera, among station manager Ma'am LV Canit. Di apay mensahe ni Boss Ronix Siran kanang last time nga nabudol sayop. Manabisan kahibaw na gyud sila daan nga bangag na ilang gibutaran kay gi-endorso man ni tatay nila. Katong kinugos pod. O katong nangugos. Kining inyong alagad o ka pasaporte gyapon maayong buntag. Inyong nabati ang tulumanon. Padayong Pilipino! Hantod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpabinaw.